Hilot masahe. Aw, hilot kay nindot yun ang hilot. Mayo ang pamasahe. Ano may relax. Relax imong lawas niya. Ang imong mga nerves mo, kondisyon ng imong lawas mo rin human. Para ranas panuhot ang masahe. Ang hilot. Ang hilot, mawa ang piang, maayo. Nindot sad. Mas epektibo jud. Lahi kay wa man gyud kasuway og kanang kuanggod pamasahe gud. Hilot og mo ah. Ang hilot ra gyud. Ang ano din masahe man sila. Wa pa si kibaw kung say kas masahe. Magmay ang masahe. Magmay ang masahe. Na-relax mo ka. Ang hilot sakit. Masahe. Mas nindot ang masahe. Anong mas nindot? Ma-feel ni mo tanan. The same raga mo parehas mo mina feel na ako kay ang masahe tanan imong parts sa imong body din ma-feel mo or something Masahe. Para tanan tibok lawas ba. hilot. Para mawa ang mga sakit. Hilot. Pareha na bigan sir. Hilot. Huwag tang pamaol. Hilot kay asa tong mga sakit di mga joint nimo makuanan gid ba. Masahe. Ang masahe kay lami kay paminaw, ang hilot kay sakit. Hilot. Kay kinaraan.